YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, unsa na lang, kanang murag yalo, unsa gali na, anong murag yelo lang, kanang naitao-tao ba? Invisible chat. Dili mao, sa bagay ang salingan. Kanang narakuan ba? Kanang murag na yalo, na murag forma tao. Unsa na siya? Dili para mawin ako. Unsa na lang. Chit-chat. Dili. Snapchat. Oh. TikTok. TikTok.